Duha-duha. Duha-duha. Basta. Si tatay niya ni nanay. Nay? Ay, mau pa yung aga. Ha? Mau pa yung aga. Alin ka? Ada anim nawawara nga po. Ay, di nang baga. Kuan. Ano man ton? Ada, baga may da nagpa-kuan. Naging kuan liwat. Pero anim tagpera tin pag-uutang dito. Anim ginuutang unta. Para ka na ano, kabaga masakit nun. Ito nga, Pero anim ginuutang, anim ginrarabnot unta. kuan. Islan tumasin. Baka nahukad ka. Ay, pag hinukad nila, ay takbatas. Ayun na, dito nala dito. Sinlanim ginrarabnot. Ataladog ng tanalan 200 line eh. Ha? Salamat. At ito na lang. Salamat. Likat dilata. Kuan. Ani dududyan ko nalada ikaw. Kuan. Anak ko pa mo sa nga dilataan. Kuan. Ay nga, kulop. Auod to. Kumusta? Kumusta? Girit mo lungin ting kamot ano. Adin kuan lanay adi ha. Ha? Tingnan na kasaog man ito. Oo. Dakay. Oy ay. No, ira to no. Mati giniilo no. Ay. Ay. Good morning. Good morning. Wala ako dito niyo kay may dinetong biguti. Natabon kami. Today is February 10, 2024. Kung patsay. Oo, namiss mo kami. Sabi na ako ano. Pardon, ginoo ko. Today is Saturday. Itat oras. Uy, alas 10. Oo, alas 10 ano. Ala, pag-imang raw naman kita. Ka-record ka na to niya. Okay. It's been a while. Badaw. Waray. Unang waray future. Oo nga lang. Magigina ka naman ito niya. Di na naman ka mo. Baga. Siyempre naabata ka na yung kaso mo. O naabat ako itong sinisiring nga. Sinusumanggad ka magyapon. Pamati ito na akong boses nga. Mangidlis. Oy, hangkay. Tinig ka mo dito ha. Oo. Ayun, ano ito? Pakita tayo din eh. Oo, malo. Ginre-renovate ito na Apostolic Center. Tinig ka mo dito mga sangkay ha. Oo, shout out. Napakurahab. Badaw, absent. Oo. Nga anta di kaya po na-update ano, itong kampanaryo. Oo ha, iglakip ta na lagya po nini. Ay pag pamati ko pero nakita ka news. Mga dekada naghihapon nga wala nakita mo ki. Logat ang news. Logat dekada. Oo. May dala na ikakadiyon ta. Pag-aroy labay nga ito na imang raon. Yung tabaga diri kita uranan. Sige maparungan kita. Kataliwan natin baga paglabay. Ini nga aton sukot agian. Op. Okay. Kuha na inakambag.
kan nga kalsada ba? Ha? Okay, okay. Pag na kita. Album ko, uy. Ano daw, ha? Oo, baga kita o tala. Giniinayad ngayon din niya, no? Oo, hindi niya may karaunan ni Manhuan. Oh, papasya daon ta nila ito sunod. Panginoon ta. Baga may da naman nira baga mga bahay ko po dito haubos. Nag extension nira. No? Baka Panginoon ta na lang sunod. Kumusta didi uy? Iligi hapon ha? Baga maupay dahay na. Tidak maupay dahay na. Ikaw to, maupay ka na. Tawatak batas. Turayagan naman na naton mga kapuya-puyan. Actually duhalayin nga itong baga tatagan yan ano. Pausa ka mo, di naluwat kita yung kwarta. Ada kay tungod kay New Year ano, may ada baga usa nga nagpaabot, nagpadangat hin pag-share baga nalilipay lang talon ano, ambot ko nagpaluon na di baga nagkuan hiya hatag intagan kita yung baga pahalipay ada nalipay lewat kita no? So siyempre makurit naman ito na ang kunon nga tanan itong blessing siyempre ma-share gap kita bisan laha guti nga porsyento charot pagton nga ron hadi tatay basta si tatay nga ni nanay maray gidak ni Maria gidak ka hinahinayan nak mahinig talaga tak ni Maria basta ngaran apay ano yan tay tay uy apay nay yo Raya din ni ada machinila nay ay mau pengaga Ha? mau pengaga Alin ka? ada anim nawawara nga po Day. Ano daw? Uret mo buhat kay baga maklo yan awas. oy kaya na naglulunelo ya pangurusgan di kitang gabaan naguguliatak ang Aw kutlagat kay kamo man ngayon. oo Nakain kamo. siyempre gindada ko nagbusis kay diri ka gud nakabati ano Ha? di ka nakabati Magatuuman. tuman na lang ha ni tatay Ay, punyong. punyong tatay punyong Butahin. Nakanimat kanina. bahay nagbababay Ha? bababay bahay nangunguyab Ha? nangunguyab ada oo na-timing yung oraya din na-timing man yung oraya din Nakanit kanina. Nakaniat kanina. di nang baga kuan Ano man ton? da baga may da nagpa kuan ngagin kuan liwat baga ilob lahinin baga ikamulat baga na damo baga pwede makuanan yung mga igkas pero kasagaran ano Ano man kamot baga mo nararagan so oy Suoy. oo igdarak-dak kung gisisipon Pwede ni isuoyhin kuan. Hin pagpaksing. oo ada kayan gutiyagid May lang to mushroom ada.
Oo, pwede itong kung sisipong kay dadakdak. Ini ko ang liwat tuyo. Toyo, oo. Adin noodles. Noodles, ano? Adin kape. Adin baga dordilata, corn beef. Baka naman Argentina. Aw charot. Aw kay mga sponsor. Aw kay Ano? 10 million Tagpira na niyo followers. Ha? Nagpira na yung palitin eh. Pinanmurot lanam. Ha? Pinanmurot. Adin bagay na kung kuan Skyflakes yung baga tambalit rayuma, sardinas, mega sardinas. Yawat la no, bayan labag ang makabatihira. Takay kipira pumulutot followers. 5,000 tapos itong pagod mo 5,000. Di pagod to nila ng lalike. Di pagod to nila nagkikita. Igulatero na scroll. Sorry, may sponsorat. Sige lang. Ato man ni tatay igbot charot, naglibak. Oo ha, amo ito. Adi nakbatos, pudupudlanay kay. Ano ito, anak? Oo, anak. Naka-honor. Uy, congratulations ano ka. Congratulations. Sa mga examen na luwat ka mo. Next week, Baredan na liwat. Oh, dito kay sobra po. Ha? Ano man, makadiani kami liwat. Kanyot ka mo. May dinam kakadtula to sa nga gihapon nga bagaig kasi aga amo man lagi hapon ta ako nararagan. Ha? Dako ating busis mo. Tini ano man tini cracker. Ikaw na na-immute tanay. Ano ang siya? Nagwapo ka. Nagwapo ka na. Uy, pinukusantisim. Gwapo ko no! Ha? Gwapo! Asing anak-anak. Sino? Ako. Tinuod. Diri. Oo. Gido. Unta makasawa na ako. Makaninahiya. Magmuhang. Unta may magmuhang nga ako na no. Balito na makadiani kami. Hala. Aton. Nanulot ka mukha ka ni. Abda kay maram ka man hit baga kuan. Kun Ito yung solar. Wala di man ito nagkukuan. nanumdum na liwat. Ini napaparong man ito dayon. Kayos nakatuig. Amo tong tire style. Baga danila to natag-unom ka bulan, itira to nga pumalit otro. Napaparong. Baado. Nanumdum yan sula. Baado. Kakando tayong buto nga. Nasimpa ko nga. Baado ito niya. Alit ko nito niya. Bawa alit din. Oo. Hindi ko na na-charge man o. Nanumdum. Alam, pati tayong generator. Ano, pwede generator. Petromax, ang buto may da Petromax. Pakay na da mga Petromax. Pagpapalilatan ni rambut ko nagkukuan. So, igya pa datot din papa. Nay, makaling kami. Alaw, Ha? saan ka mo kanhi? Ada, maloyan Dios. Ha? Iloblaan na ito na. Ha? Sige na lang tatay. Punyong. Punyong, tama. Ano, tatay Punyong. Hala. Pero anong ngaran nyo to? Salamat. Ano ito nung ngaran eh? Nato. Kadi kami. Na, salamat. Ano ning ngaran? Ha? Anong ngaran? Ano to? Ilin ako. Ilin. O ilin takngaran. Ito yung magnay. Amo la ito niya. Ilin, mami ko. Kadi kami. Alaw. Ha? Oh, hala. Sige, sige. Alaw. Iloblanay ha, makadi kami. Alaw. O maloyan Dios, mabalik kami. Generator tamdara. Hindi nga niliko. Ha? Liko. Oy, liko. Baka naman. Gitu. Oy, shout out kita. Kan Idol Christopher Garcia, no? Amo dat nagmamangulo yan ha. Itong doril ko, salit baga makarawod. Makarawod pag kinumint. Wow, ano ito? Eh siyempre di rin man to niya sa it nagpapalaga good na. It nagpapalaga. Awa di man tatay Punyong. Ano? Tikan kami pala iyo. Oo, baga nangumusta gyapon. Kumusta iyo? Tikan ka din. Napakadtok dito. Kanda kapitan kami ko.
Napalit ka mong medisina ng kuwan. Ano man. Waray. Aw na kuang ka na utang. Kay waray. Pero anim gitag pera tin pag-uutang didto. Anim ginuutang unta. Kuwan kay kunito ini nga Para ka na ano, kabaga masakit nun. ito nga Pero anim ginuutang, anim ginrarabnot unta. kuwan bislang tumasin Baadyo. kay kuwan ito nga ano nga nakproksin. Baga nahukad ka. Ay, pag hinukad nila, ay takbatas. Ayun na, didi nala didi. Ayan, makagit. Nagkita ka mo yung nanay dito. Oo. Dagay, maram ka man sige tam. Baga. Oo. Ada kapag kita ako, Mapasawang lewat. pagkita ako naupay. Gay mo. Oo, naupay, baka kinusog. Yung bagang bilisyon mo. Oo. Huwag mo lulutin yung mga dinhi. Mga kanitong di nagkikinulog. Nadlugit ko yung ipadida. Sinlanim ginrarabnot. Ay singgad lang. At haladog ng tanalan 200 line eh. Salamat. Ada pa salamat talaga kitahan kuan. Ang naghatagin ampaw. Mabaga baga nagkuan laliwat kami, baga nagmalahimo para baga. Ito kumang ko na kilala yung Medina. Yung Blandina. Dida. Ako nga ni tay kaya namuntikan ni sige nagpakyan hay kaya nangalimutan kan mga ngaran. Amo to problema at mga ngaran. Oo, ada dida tira balay. Ayan. Ani ang bugto ito naka sa Manila. Nanumdum na liwat he naiilinhan solar. Kana natag-usa man lang kuno ka oras kay amo tot stylit mga suga dito nga mga baratuhon. Okay, manlay nun pag baga kung good nira nga pirala ka kuan Oras. pirala ka gamit at least mga 6 months to 8 months dako na ito no sa katuig baga naluya na ito. Hindi ko nga nagipipin. Kay para baga pumalit hira otro. Oo, kaya Charot. Labis Babati. na dati sinisik. Oo. Tayo. Pero wala naman yan ng mga Petromax ano. Waray. Makuri maggapanot paglanah ito ni Petromax. Okay, mapalit kaliwat itong kuwan, petrolyo. Mau pinagod na lang, manawagan kita tliko, tauran. Ano man tay, ha? Para kaliwat baga makakuan. Aka di kami. Ala, sige, salamat. Baga may din namang baga kuan niya to nga baga saktuhay gid lalo baga lutuon aw kuan baga mga dilata kuan. Kayan, kuwan nga ni, imatag nga, spaghetti. Im na lagin. Diyan para magluto, dampas ko, pagluto ka nakanak drusana. Abot ko itang gawi. Mo upay. Kaulpot nga, mga umangkon, apo. Apo hapan. Balito. Makadi kami, ha? Ay baga anamon hini baga paglibot liwat. Salamat. May dunamlat ka kadiyon. Sige, thank you tay. Hinay ka mo. Pagbibere bisita la. Oo, okay. Badaw. Matag ko naman hindi na. Ito pa kada balay. Oo. Ara mo lang ani. Tala. Makadi kami ha. Iloblanay. Opo. Bye-bye. Ay, ano ka? Naula ko dito. May kalay ito. Naabot kita nga ni. Mga kabataan. May ito mga good thing di ba? Ang kakulop nga naaron sticker na salit baga makuri good to nyo ha? Panumdum wholesome ka. Pag dinardaster naman. Di mo kayo yan ha. Baga makuan lang kita, baga manabi po eh. Siguro ano, pahiusa ka mo. Piraanay kita ka simana. Baga on and off. Okay, baga inatubang na liwat iton yung kuan. Tinuod ano, anakon hadto pagpa Manila. Anakon hadto pagpa Manila, nakunahon nangaamo na. Budat.
nakunahunad to nga baga kuan sus kay dako pa man. Damo pa yan baga urulton nga mga papilis, dokumento. Oy, mapay nga. Takna. Oo. Lagad adto lagasan to gap. Andamot na pauwat kanton niyo. Alagat na pauwat diri gad man. Balita ito nga, warayani kita baga makagburbalabag kay bagahin ana akong kakomba na ako sigunta na lang, frustration siyempre wala akong intention man mabut ano nga di rin man para akong kundi para gihaponan siyempre pag ginugulan naghihap ako baga pag pinukoy, pag hinigdaon, katurog, kaon, pagminata baga sinusuman ako nakaamo na dahin kay cooling na dahin malaspay na dahin nyo ano kay pag waray man yan nabalik na liwat amo na liwat baga ba daw nawarayan ako anay kuan energies waray kita magagkuhan tinumaran enerbon ba daw nyo kalit baga pasintabi na lang pasensya na kung baga ang iba nagbibiling, ang iba napakyana waray ka naman nagblablag kay maburubalbag maburubalbag man ito nga agency tuyaw nga idro anyway sharing pa everything happens for a reason sharing pa at mga nababasahan kung nanganga di ka may da ka ginahat may da na-answer hay mo and na-answer ni mo prayers it is time pero kung na-delayed waray man katuman at least it kuan ito dida siguro pag increase ito na aton patience agit patience ano tong patience ano ba't kakuan patience amo na takaluwas patience ngan pagpaburbas ko giton faith siguro may darason igin hirayo anay kitahan kuan kumbaga na yun man diri kita nasabot bangin luwat pag may dadid to danger so everything happens for a reason. So pag kaya na mag-aamay ni kung hay patsoy siguro kanan New Year tikag-tikag nga naman to nyo pagburbalabag oo pero siyempre kung lataton sa din baga may dana padurayhag may dana hatag taglagod ti iluwat nga paagi naton aton liwat pag gibis-gibisan para liwat itong igkasi at least baga nakakagbatag-batag man kita para kalugaringon para aton mahal kinabuhi ba daw baga sila baga pangkuhan ito na aton batos congratulations ngayon anak keep up the good work amo dun takong kuhan hay mo at least yung pag-eskwela nakaka-proud imo achievement pero dako na ito nga sari ko pa man hay mo makapasar ka la di ka lang mahulog bisan la 75 iti mo grado inanuhon man ni Mitsobra importante di rin magpaka ay pagyakan nito na may da nagsawaya ako may da nagsawaya ako aniya panuyo talaga pagkuhan pagsagdon haak na congratulations ko nakaka-proud pero please limit na ko to nimo pagsisiring ko nga pagpakaigit kahit imo ko anak daraga na siyempre mausay pagod baga
maawod ko nito niya yung bijayak sa niya. Bakit ka magpapakaigit? Importante, hindi rin magpakaigit pa daw. So, amo, siguro salamat ito. Kaya aton, intrimis man lang ito nga maganagin laksi. At least kakaibaton nga akong encouragement itong kumparat iba ba nga matag-anak nga talaga ginkukuang good nila nga magtapuan. Itong ba nga ano pa itong gin-pressure nila itong intalon itong bata nga kinanglan maka-achieve sugad din kung dire amo ini bagan may da mga sugad ba ito nga kaganak intalon nga itong kuan itong inong danit bata itong kairo kung tubtub din lat kayat bata edi amo latihay baro dire na i-pressure kaya kung malipay na kayo mo anak nga makapasar ka okay na tapos ikaw gitu proud ka adi achievement adin kuan iya ko regular kiton puros lakad to award principal so ko takad to ma guidance labi na high school gido kasaragati ako anak may dadto madre nga baga napakadtupad to balay pagbibisita no baga kadtuhin kuan ano pwede na under rehabilitation. Oo ay kikita ginmo-monitor bad to ni kainin kasugad malabad man ini pero nakakapasar nakakakuan ako malabad la oo mayang-yang ba ito yung edro ito dito rito kukwatad tumuntahi kuan itatay maron kay tatay kuan guryo tikad to dito man dito tuluntad to naton baga ato naman intalon gumikan na hitatay guryong baga wari na kiton nga ni baga kumuanhan paglubong kaya have to remain nga pariyasan kan dawi baga nakakuha na kaniya paglubong pero malaig ko man na dito nga kuan nga experience siyempre baga natats kita dito kan dawi baga nadiri ako pagkita nahin ngadto igdudurayhag baga amod to nga ay story ginpabiling ko na lang ada pa hitatay guryo oo siguro ayan pato lang na ira kadi na nakalakat to mo na to nakalakat ang buto nakakakita-kita ta at siguro makagusto riya to ya dito bintagan na kitniran DVD bintagan DVD badoy ito niyo ayaw mo ito salbahe sinito niyo may bata ay ito anyway mo ito rason nga warihan kita baga ko warihan kita gana baga nakuha na ako na discourage baga nawarayan na ko ani baga paggatubang kay bisan na mga kasangkayan naniraho na nga magikan ako takay kay bukya so anyway padayon kita so nasa ring pak amo dito kinabuhi bayan siguro iniya na nga pag puro balabag ko na liwatin na mag-iba na liwatin ko naton kuan mag-iba na liwatin naton buruhaton damo na matitinwaw titigad mo tinwaw ba daw ito nyo mamiling do kita mababoundarihan lanay para baga mabisi kita amot at buhaton kada adlaw na lada ano
least marupay dayton ini UFO kung mag-inawaw ka spaceship gido masinod oy mga ka-spaceship masaheros amakuri it makuri gud man nila tinanhaton ano so ganito mag-inawaw kita anak o gidaw kay pakabuhi iton kay nang lanon maka boundary ka tunyo bangi kita amo na bangi to borrow your word nga masari nga bangi no sila nga pasahero ta akong papag suktan iti ba sige la sa kailanay ka mo free ride bado kasinahan kita at pag-charge iton battery Senior San Miguel oo pero mo pagya puro ko na pakabuhi no papakabuhi ka the same time nakukuha ka itong imo kuhan ito imo environment nag-iba ay ba man din pagtrabaho baga magtatrabaho kita nagalang ako o baga tigdan man lang baga nagkuhan nga oy mapaya agad ito na dahil ko kuhan an oras ano anyway nag-aro magitan mga sign at tuod man ako mga sinyalis hulton ta although may din na nagkuha na akon aro kitang guidance counselor parental okay ala parang dito tayo may niyata at kung paano yung ano buutan niya tayo anay awan ito okay kumusta? Uy may daka iminin ko Ano? iminin ayam Oo, upod-upod ko. Itong kayo sa manla ko. na kay Mathiya wala man Hindi nila. kikita Nabata kay. Service ako. buutan Oo, balik. Net ngaron ini Ha? ngaron Waray la. warela uy warela di rin namin yung ngaranan Ito la. Pitoy buutan niya ayam mo kumusta man yadi Kay, magad lagi hap. ano taton dida Kay, waray may mo. na Team Soraya na Waray nga ni. bari Awa, dapat mo ulit lakin dohang nga bagat dugay. uy Awat haddo dog. social ito ito yun Kuwan isaw. oh isaw Mula na tinsuro. ba Mabalik yung manhiranda. kuan tuba waray Dan to ba? Di na maknainom. Kan nala baga aganoy nala no. Isay pa. Waray na Adton nga ron nimo tatay puldo. puldo. Balo tunyo. Makuwang buda ko tak ngaron. O ang mga ngaron Akin ka, nakanila. nasigad to ka ni Manila da paguli baga pinahawayan baga sigilan baga kuang-kuan dinhi. Mo daw. May dadidilaga sintalon ng usa. Tatay Goryo. Ada kay gumikan man. Patay na. Oo, okay. Di rin nakalakat naman, nakadalayan gawas. Ada kay tigdalangan na umuran. Waray na hiya maka pag Waray, madan niya pagkat- pag uli, Iya balay. hulos-hulusan na hiya. Amo lang ko ng gintikangan tapos amo to bagag gininubo, ginirantan, Kadal. kadal. Nakkuan nila. Adto. Mm. Yap na kalakat. Uy. Ani mo kuan? Oo. Dagan. Idern, idern. Inaron pipsi. Iaden iya tuba. Una inang pantuba. Inom-inom pa. Piriyak pa rin na rutino. Din baga kuan la baga ano pa ni? Baga kutegad lang ni nga na pwede makakuan-kuan. Kuan na lang.
Salamat. Di ka dilata. Kuan. Pani dududgan ko na laday ikaw. Kuan. Anak ko pa mo sa nga dilatan. Kuan. Para baga maka kuang ka. Madiman para baga. Sige la baga. Mo ito. Magkukuha na lang kami niya. Sige lang. Ha? Tay. Sige mo kamo. Pada mauli liwat. Ay, Nga di buntay, di man kami buntay di plaza. Ada kami to na okoy. Pag nasa ka. Dala tay. ano? Tay puldo. Ha? Kadi kami. Pero salamat. Oo, hinay. Mare ko, kikita ta pa. Maika, pero nakadlaw. Di dalan baga na kuhan nga niyan anham. Abi, wala na kadyak mo magluto. Magluto. Oy, mapayag adto. Nakaduhan niya luto ngani. Tatay, Di datong December 22 ada. Oo, baga kuhan nga ni tatay, maduhatay luto kay dako man ini. Dako putus. Sige tay ha. Hala. Kadi kami. Okay. Salamat kitahan kuan. Okay, tay hinay dida ha. Opo, oo. Ay daw. Kadi yung kudoan ni lugod adi. Ino panyara na di tay? Ino panyara na di? Niya? Susana. Din. Mana Susan? Mapay nga kulop. Udto. Kumusta? Giti mulungin tim kamot ano. Adin kuan lanay adi ha. Ha? Ada kay pastilan. Sige lang nakbaga nagkinuan anay. Inukoy hilabalay. Hindi na nakasaog manit mo. Oo. Dakay. At least naman yung mga anak ano, kikita-kita gihap. Kulang yun. Apo. Danay warenda tira. Okay, ada man dadi dano. Tala nay, kadi kami ha. Ilubla nay. Takuan. Adi, may da. Gingka ka din at portahan para itong panula diri magkasulod. Panabog. Charot. Agadi kami. Salamat. Toy. Mapod ka. Ano ka? Toy. Na. Nakadi kami tay. Okay. Kung patsoy. Kadi kami. Okay. Ka-gobernur. Ay. Ang kay Tonyo ka-gobernur. Okay, guba. Guba na gadod. Jason nga baga nga kuwang good kita talaga. So relayo ha. Ato na iliw. So baga inabot agin. Love. Okay, love you. Karasa ning Tonyo love you glugod. Baga ako ang kanaliwat ha. Na-orbit. Okay, na-orbit. Okay. Tala, ano man? Unta, makuha natin ini, makuha natin
35 minutes patakasan ta ani para baga hurilabat aton ko niya na vlog. Oo. Ano daw? Daon tani to postura. Ito baga pa to. Puan. Ay ka na ngadi. So salamat hayo. Thank you hay mo ang nagpadangat yanahan kuan nan ampaw. Nakagpambit gihapon kita. Again. Nyo ha. This has been your friend from this has been your friend. Dukot do. Moses. Also po. Ha, Pasko na ya. Sa kay Tonyo. Kashamot. Good night. Mama. Hello, good dito ganod. Mga pasugad. Okay ha. Thank you. Ang dami din itibingan na da. Ginsingit panibingan. Balito, thank you. Bye. Good night. Sweet dreams. Chup chup.